Hi guys, good morning. Welcome sa mong channel guys, Jijen Burst. Kung na pinag-vlog guys. Tayo din ko namata guys, kaya naglungag ko kuan. Nagmais na dami guys, nagmais. Pero naglutog yung pong gumay guys. Jijen di man nakupakan og mais, kaya maglain ko na yan tiyan og magmais. Kung sa maanad. Kung na kami nigyan, magmais me. Muna mo dunong agron. Tulo ka dunong dunong ag guys ha. Ag kay mama. Kuan ni guys, pinalata gini murag lugaw ya. Amo ni giyan. Kani mais sa maglungag ni giyan. Amon duha. Nya ka Jijen. Ako sa lungagan og kanang humay guys oh. Hindi sayang kung kanang mais guys sa honor ra na. Mupitong pakaon og mais dali kay nagniwang niniwang dali. Di maglain niyan tiyan. Amo sa maanad man gilungagan diri guys sa kuan. Kanang humay niya tuha sa gawas akong gipa kuan guys sa gawas si Jijen din nag-exercise nagpainit murag naulian naman to kaya ako naman tong siging istoryahan unang nagpainit siya sa gawas guys naglakaw-lakaw pura na din sa kusina ang ipasagdan na siya magpainit ito kay importante ra ba niya na magpa-init kay wala ba kay say kuan gina panington guys ba kay bawal para ba siya mag-jogging bawal pa kay okay pa na pwede pa mag-jogging ako nang tanang dalon mag-jogging kay ron exercise siya ba kay duha ka buwan na ba yang nar sa balay di makalihok-lihok igura makalakaw-lakaw di pa pwede maglihok-lihok kay delikado. Itanaw to yung igsuon na naglihok-lihok na oh. Balik og ospital kaya ang opera ni sakit ko ng opera muna ang kuyawan. Ikadungan na ba sila opera to yung igsuon lalaki. Murag adlaw ra man siguro iligas. Munang kuyawan ko sa kuyawlay ko sa kanang bughat. Munang wa na sana ko balik-lihok kadto munang ang ipabuhat niya magpalakaw-lakaw ra sa gawas ang painit. Para yang lawas ba ma-exercise pud ba. Kaya basig maubis na po kinanambok ra ba. Uy, na may sunog lagi ambulansya dai. Anong tanawon sa gawas kay kung sa iyang gibuhat ni liyo na to. Kung liyan sa gawas kay nga akong tinong agluto naman na. Kaya lang kamama mo iwa pa. Daghan kay mig kuan guys, style na pagdungag na ilata, na mais, na humay. Murag daghan kay mukaon ba rin upat ra ka buok. Good morning. Kumana ka lakaw-lakaw? Namumulay siya guys. Lakaw-lakaw na ko na siya. Pagpainit. Ayan bubuhan niya mga tanom guys. Daghana jug tubig be. Ay dali-dali ah. Ay di ra ba kadadlaw na mabubuan? Kada duha ka adlaw ra ba ya? Daghana nagtubig. Sa kainit na. Munang action sila ka kuan hindi mo na mamatay basta kay binubuan mo na bilin tabubuan mo na luoy mamatay jud binubuan man mga tanam na mo guys muna dinakay na atiman okay na tayo magsoon binagawas na. Kuyaw lagi mo ginang kuyawan lagi. Pinreliver gi painom. Nakuan lagi siguro to be. Nabikil ba? Nabughat. Munang kuyawan. Andi jud kong kumpiyansa bitong pakunkuan nimo kanara mga gaandra na bagay. Kay delikado. Dili lali mag bughat. May narasa murag bombero ba fireman fire gear di ay fire gear nalian na ha don't give up laban lang surrender na dugay painit tagpainit. Nandiyan na siya gihangyon ako guys.
Nag-istorya ba niyang siya na ko niya na siya na og hingpit na ko na siyang maayo pila ka bulan na ko na yung opera manarbaho ko no siya para makatabang nako. Di ba niya na siya mag-vlog manarbaho lang ko no siya di mo kumusugot kaya lisod na kayo guys manarbaho din nanay opera di ko musugot kay unsa pala madangatan na ako'y limon sa ginikanan na tungo ako musugot guys. Ganyan na siya, sige mag-vlog na lang kung balik seryosohon lang ako na yung papablog o ikaw good pero di mo narbaho kay kaya na ako itarang paagi di lagi kita magutom kaya lisod na kayo manarbaho guys hindi ko musugot na kanarabang samad na dapat tuig pang kuha na kay buhi pa ng sulod na may kanarantiyan magihiwa sa sulod na pagiputol. Seryoso na lang ko na sa vlog guys mo lang ko na niya itabang na ko ako siyang kuha yangyo mag vlog lang ko na sa seryoso lang ko niya pag vlog guys kaya rin ko na siya makatabang na ko kung ina na mabuhi ram guta kaya kanang vlog sa una wala man agod nabuhi mo nakita na masadar ako depende na mo sa paningkamot guys di ba basta dili magtinapol dili magutom ang pamilya. Seryoso kino. Seryoso na mo ba? Mumugin na yung ugali guys. Huwag sa puton. Wala na siya pakialam. Ngayon siya mga kunla. Give up na yun. Nagipanahon na siyang siguro problema o sala wata ka kung siyang una-una. Nanagisa ako na siyang sabton. Hindi lang na siya tuplon kay tuplon na. Buang na. Kami naman kung nag-istorya ni guys okay labot. Ito guys di na tuplon kay nakuha na guys napuno ng anesthesia. Napuno na siya anesthesia. Napuno na sa anesthesia mo nang nina sa tuplon. Yung daga na tanglad yung daga na mong tanglad guys so nga lang napalit ng yuta di na makadaga ng taman ibton na po na diya ito guys mag vlog na rin ba kuno na siya seryoso guys mag seryoso na kaday di ba nagkwintuhan na ba may day ako rin mag vlog na rin ba kuno kang seryoso mag vlog na kang seryoso ayaw don't give up ang talaga di pa kuha na to ba pa good vibes lang ba magkamusugot manarbaho ayaw kay lisod na kayo ng manarbaho kakarong gumanin mo kayo ayaw mga bughat lang hinuon mo karon pa na siya gusto manarbaho na duha na yung opera. Noon pwede mo manarbaho pero dugay pang panahon di pa karon. Pag vlog na lang be kay para magka sama-sama po ta diri ba. Pag vlog na lang kay sayang ang channel na imong gibuo, imo ra man ang pinangkamutan na kuan kanang channel din imo rang biyaan sayang kayo. Nabiti kay sahod sa imong YouTube. Kana imong sahod ako na kay nagtabang nato. Siyempre wabi ito naglikod-lingkod ra na masada ko na income kada adlaw kung na imong sahod muna yung mga expenses na mga binulan mga vitamins kini akong kita kada adlaw muna yung mga pangkaon ay na panarbaho kay na hindi na kumusugot panarbaho ka kay naku na mga nagtabang na imong sahod sa YouTube good savings na pang makatigom na ta nagpangkuanigian pang college pohon ipadayon na ay na nagbuhi kay sayang kayo daghan ba ka na ning kamot na mutaas ang channel imo rang buhian ito guys naulian na siya guys tatawa na guys siya wala na siya masuk una ko akong sang gisupak
namubo na siya mga alagang halaman. Kasabot man ko ni Musahay na saputon ka kay kabaw ko daghan pug problema sa daghan pug ginahuna na yung maigso na yung mga sakit. Sabot man ko na. Pero kontrol lang yun yung kagulingon. Na, awa guys, oh. Namukburan na siya guys, pero ising-ising siya mga tanong. Inana ng pakno. Mag-utan pa dahil ko be, wapa ko kautan din ni mama. Pag-utan ito ko kayo mo, harap ng tabangan yung nagumana dari ko. Mau pa kayo, kitasan ako. Hi guys, masyong buntag ninyong tanan guys. Naman akong pamisbis dito sa kanan na ikuan gawas. Guys, ako din, amo din sudan kabi guys, oh. Kinason, ang initon, lagkan pa sayang. Dito na to guys. Sayang ba? Panganda pa ni. Pandigma na ulam. Kani gulayin man kani imo ang kangkong balubati man kay sayang. Bisahon ra. Oh, bala na. Nakapalit mas mamagahapon og kanang kuan guys. Kangkong kanang lubati suron. Gulay na sana. Mo ni atong utanon bisahon ko ni. Okay. Ang kinasunang ginit oh. Na. Ang daga naman. Gamay ra man maluto na. Daga na eh. Luto ni ba? Kangkong man ni sa asa. Diri restaurant eh. Ugikan sa Hong Kong. Kay kangkong man. Kangkong Hong Kong. Wait, tabang ko guys, laban na ka sa tangkan guys. Inabuhi na mga dyan na malika dyan na sa putong tasahay. Sobrang kainit bas panahon. Diyan po ang mga gipanginangan ng kuan ba problema. Yes, pasangilan pang init sa pangkis. Nalabot na rin Muna siya guys, sa puton siya guys. Mura mag-abot ang langit o yuta pag sa puton siya. Parang tanga. Marami lang po nang mag-abot ang langit o yuta. Tinood na guys. Dili na kwento-kwento sa akin. It's true. Naman po dahilan nga sa puton tangang usapot at putagway dahilan. Munang adyo lagi ko surang-surang ha. Pero hindi ko sa puton. Surang-surang. Kabaw nung kung magsurang-surang nung kung basinana. Ganahan kung magsurang-surang. Mau na. Ibaw na ganikan sa puton na adyo surang-surang nga. Kaya rin di magsipok kung samot. Nag-isa. Lamay kay surang-surang mo na sa puton saan. Nasa guys kay mahirap naman sa kalit. May tingting. Munang imo ng surang-surangon. Wala na. Halo ng balat sa tinalupan. Bitaw kasi sa imong good guys nga mawadan na kag kagana, mawadan kag mawadan kuan ba. Pag-asa murag down na kasi mga kagalingan ba mo nang murag mawadan na kagana. Kanang isa ay makananguna na tanga mo give up. Ana magazine na tang kuan guys kinabuhi up sa down nag give up ta ma-down jud ta. Manong ato jud ta ups. Di ta danas down. Tatagid ka. Ano yun? Ay, huwag kang bibitiw. Imo nang imo multivision. Imo nang dili. Pwedeng kamuray makasira na ako. Ano guys? Ha? Hugot na nagis ha? Di pwedeng kamuray makadaw na ako. Ano ba? Inuuni mo silang expression ba na? Di pwede. Uy, bagsak ko na kamuray makabagsak. Iyo ba nang paghirapan ba yan ha? Pila ka 2 years na pag-vlog ni mo di ba ni angat mga nika huwag kang susoko sa Tagalog pa huwag kang susoko laban ng laban hanggat marating ang pinapangarap ang minimithi mong pangarap para sa rida lang. Tawa na siya dito, tawa na siya. Para marating mo yung mga minimithi mong pangarap. Gulo ng go, huwag ka mag-stop. Nakantagin na ba? Sitwasyon. Wata kay ba kung saan ito pag isa-isa o tabang. Kadengan-dengan o kanang naikuan problema. Muna di jid malika dyan guys nga problema makakuan ba muna di jid malika dyan nga
ang problema ta labi nag ati ang kuan pamilya mga igsuon nga na nagkadungan ko ng sakit o ta kay baw kinse unahon natin tabang okay ra dagan ta kadyo pinansyal kay may problema mano makanang na jud panarbaho para gunse mga problema natay tabang dadun Kalam ni. mag-isa na ta guys dali ra man ni luon basi nagtarong nga kay kasi nahihilita. Mura na kung katambak niyo be, ako ra gyud na nabi para matanawon na kung mayo. Dili ka tingog be. Gabi wala ko ni mo na. Basta may ang nauna ni mo. Ini akong hangin ni mo ako rin na. Ha? Ayun ang problema. Yung mga mahal sa kinabuhi, di mo na mo pwede pang samtabi. Aba. Hindi sa din na malikadan nga, magnanguna kanila kay siyempre mahal man na sila ni mo. Hindi nga ko kaya gunong na. Di mo ka nga, ikaw rin ang nangnaon. Siyempre, ang mga mahal, agad din ang nangnaon. Ganyan ako ayaw kalintig na. Ayaw ko yun. Basta ako nga. Samot na gabi ako yun nabi. Kaya nang itmit ba? Samot, magigit pa. Basta guys, gabi isa mong gano'n anak ko. Ito kong isi yan guys. Pawa sa, pang guys ba? Pawa sa bidli. Pawas problema. Dami nga tos, pinakataas nga bunto, disinggit ang mga problema, karong mawagtang, pwede lang disinggit ang mga problema rong mawa. Pawa lagi na, kanang problema basta. Basta rin na na, ako ra. Ano na, pawa lagi na, promise. Ha? Nasunog na? Mga kadyo no, pag imong ipabraw nag-house o sibuyas no. Kung gusto niyo, di siya mo to guys. Basta na naon ni mong pares, bawa ni mong lima. After ni panggas, ibusal gamay. Kamera nga mantika. Para na nagbisahan daw para ginisa na ba? Sa para kayo, mura na ba kayo? Mura na gising. Mukhaan si Mama Dani basta pinalata. Magkauho na si Yaw-Yaw eh. Thank you Lord. Basta, promise, ako rin na para walang problema. Dai. Bawi ni guys. Tawa na yan. Hihiw. Oh. Huwag kang buong Tawa na yan. Oh, op. Yan na yan. Ulian na yung baby ko. Baby ko. Baby ko. Relax lang. Huwag isipin. Ako lang isipin mo. Baby ko. Kabayulit na ka baby ko. Nang tanong baby ko. Dogi ko. Kani mga hilumon guys. Lindot kayo paminaw nila kailang tao nung di sa puton. Pero pag sa puton, buwang pas mga buwang. Ang katawa siya. Negan. Umuya. Ano ba? Awa. Tuntawa siya. Pakan! Yay! Ano ba na punong buwang pas buwang? Ano pa na buwang pas buwang? Ano ka ba? Ano ka makagabar ba ni Ming No, buwang? ni unday ko na gyud taong ginang buwang maman. Hindi mo kalabo pas buwang buwang. Manang si bibi ko, hindi siya tandogon. Kaya nguto ka ni. Pagilam ko no. Nguto ka ni. Pagilam. Barag makinag mga daan sa kiran ba tandogonon kayo. Muandar dili. Muna si bibi ko. Muna si bibi ko. Naka-violet. Aba. Ano siya sa puton guys, lamig kayo sa lamig kayo sa sungong guys ba? Sa puton siya.
Hindi siya mo tingog. May tingog. Muna siya sa puton. Muna si bibig ko. Mga unami. Ano ko nagamang ginisang nga utan. Mga unata. Magkagumsang lang sa pangyaw-yaw. Natural naman kasi lang tao sa putin. Natural bitaw. Yun ba di di natural? Kasi nang mga nung mayon mga kalabaw pa sa buwang ng... Ang di natural ka nang buwangon mo di natural. Wala di natural dahil. Natural na nagay. Ito. It's natural. Mga ta guys. Nagkuhan na sila guys, nagmais. Ang kaldero guys, bago na. Karin na diya. Yeah, bago na ko na yung kaldero. Pangumpog din yung kaldero. Alada ko kaldero. Ako guys. Yung kaldero. Siya rin yung kawanan na. Mga niyang kanin guys ha, isa ka adlaw. Oh. Oh. Gamay ra. Buntag o hapon, dipindi pa. Oh. Mahurot ba niya o kuwang pa? Gamay ra ha. Uy, ginoo. Kaya ang rice cooker, mais sila ang gidunag. Mais mi guys, magmais mi. Ang bigiyan. Nagmais sila. Ako kay, di man ko iyang mais kay bisag busog ko, magsige magyapog dago, kaganti dyan. Ako na siya yung sauna guys, katong di pa mais. Nagmais mi niya mo yung ikaon. Pero ting kaniwa nga. Murag na. Katunog kuan. Yung magla, ayan tiyan. Matinga, taki nagkaon siya. Ayan tiyan, masigit. Mamaana. Hi guys, sumanamig pamaho guys. Kaloy sa Ginoo nabusog na. Laban, gihapon ta sa tang kinabuhi guys. Bahala mo dihag, ningan mo nga. Boring ko mag-vlog, balag, boring ko mag-vlog. Basta vlog lang mas gihapon, tanaw mo di. Basta vlog lang mas gihapon. Bitaw guys, sana ni seryoso niya ang pag-vlog kay nakakazo ning tabang na ni Junjun. Kay katong panahon nga pag pandemya, nakakaadyo ning tabang ng pag-vlog guys, danimi nabuhi. Katong nay panahon nga si Junjun nga way biyahe. Maunang vlog laman gyapon ko, manay mo tanaw uwa. Vlog laman mas gyapon ko. Kay maura ni ang paagi guys nga makatabang ko ni Junjun kay di man siya musugot nga manarabaho ko. Munang ana lamang gadjud ni diretso ning ang pag-vlog. Bala na diha ng mga buzzers nga mayngon nga ako'y lami mo vlog kay boring ko. Problema na ninyo mo tanaw mo di pasagdan. Basta laban gihapon. Diyan guys, mga tamang vlog karon. Dagan kayong salamat sa permanentong pagtanaw. Bye bye. Kita-kita na pa sa sunod na mong vlog. Bye. Bye bye guys. Saliat ko dyan na siya.